Igsuon, maluwas ba ang usa ka tawo nga aduna siya pagtuo apan wala siya maayo nga binuhatan? Iya bang maangkon ang gisaad sa Dios nga gasa nga mao ang kinabuhing dayon? Santiago 2 versikulo 14. Mga igsuon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Mao kana igsuon, kinahanglan nga kun aduna kitay pagtuo, kung tininuod ang imong pagtuo sa Dios, kung tininuod ang imong pagdawat ni Kristo, aduna gyud kay maayo nga binuhatan. Tungod kay kanang imong maayo nga binuhatan, resulta kana sa imong pagdawat ni Kristo sa imong kinabuhi. Mao kanay resulta nga imong nahimo ngadto sa uban nga nakabuhat ka og maayo, nakabuhat kag maayo dinhi sa kalibutan, nakabuhat kag maayo ngadto sa Ginoo. Mao kanay resulta sa imong pagdawat ni Kristo nga tininuod bagayod ang imong pagdawat kaniya. Tungod kay kung nituo ka ni Kristo, unya kutob ra ka diha sa pagtuo ni Kristo, wala kay maayo nga binuhatan, buot pasabot nga wala nimo puyi ang imong pagdawat ni Kristo sa imong tibuok kinabuhi. Tungod kay wala man kay resulta, wala may resulta sa imong kinabuhi, wala man kay maayo nga nabuhat. Mao sa imong pagdawat ni Kristo, aduna gayud kanay maayo nga resulta sa imong kinabuhi. Aduna gayud kanay mga maayo nga mga butang nga imong mabuhat. Resulta sa imuhang pagdawat ni Kristo. Resulta nga ikaw niluwas ni Kristo. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga wala gayoy kapuslanan ang atong pagtuo sa Ginoo kung wala kini maayo nga binuhatan. Tungod kay dili gayud kana makaluwas sa tao. Tungod kay walay resulta ang imuhang pagdawat ug ang imong pagtuo ni Kristo. Pananglitan, moingon ka karon nga may pagtuo ka ni Kristo ug matinud-anon ang imong pagdawat ni Kristo. Unya nagkinabuhi gihapon ka nga kalibutanon ug niapil gihapon ka sa mga buhat nga kalibutanon nga wala makapahimuot sa Dios. Dili gyud kana tinuod nga imong gidawat ug imong gipuy-an si Kristo sa imong kinabuhi. Tungod kay wala may maayong resulta. Wala man kay maayo nga resulta. Wala man kakapahimuot sa Ginoo. Ang resulta sa imong pagdawat ni Kristo ug ang imong pagkaniluwas ni Kristo naagayod kanay maayo nga binuhatan. Makita gayud kana sa uban tungod kay tininuod man o kinasingkasing man ang imong pagdawat ngadto kaniya. Santiago 2 versikulo 17. Ingon niini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan og buhat. Useless ang imong pagtuo igsuon kung dili kana nimo ubanan og maayo nga mga binuhatan. Amen. God bless sa tanan.